Kaniadtong miaging semana, ubay-ubay nga mga road concreting projects ug mga financial assistance alang sa lain pang mga infrastructure projects ang gibubo sa Kapitolyo alang sa lungsod sa Sogod ug Carmen. Moabot sa kapin 183 milyones pesos nga kantidad sa mga road concreting projects ang giinagurahan o gisubhan sa mga opisyales sa Kapitolyo sa lungsod sa Carmen ug Sogod kaniadtong Nobyembre 23. Gawas sa road projects og hinabang ngadto sa mga nabiktima sa baha, gibubuan usab sa Kapitolyo og lain-laing mga proyekto ang tanang mga barangay sa lungsod sa Sogod. Sa lungsod sa Carmen, giinagurahan ang Dawis Triumfo ug ang Barangay Triumfo Road Concreting Project nga adunay kinatibuk-ang kantidad nga 18.8 milyones pesos. Samtang sa lungsod sa Sogod, migasto ang lalawigan og 87.6 milyones pesos alang sa pagpasemento sa poblasyon Sogod Pansoy Road ug ang dalan sa Damulog Tabunok Bingay Provincial Road. Gawas niini, gisugdan na usab ang pagpasemento sa 77.2 milyones nga Mohon Luagon Kabangahan Road Section. Samtang kinatibuk ang 1.7 milyones pesos ang nadawat sa 17 ka mga barangay kapitan sa lungsod sa Sogod ato sa subling pagbisita ni Gobernador Garcia. Iyang gitagsatag sa og tunol ngadto sa mga barangay kapitan ang mga tseke nga ang matag-usa nagkantidad og 1,200,000 ka pesos. Kini nga kantidad gamiton sa mga barangay kapitan sa pagpalit og mga gamit sa opisina sa ilang mga barangay ug uban pang mga malungtaron nga proyekto sa ilang tagsa-tagsa kadapit. Dinhi nato maklaro ang diferensya sa mga tao nga sulti ang gipabuhat kung makasaad abot sa langit apan anha ra ninyo madunggan ang saad panoong sa eleksyon. Anak na sa ninyo ikita sa sunod na sa eleksyon. Ikumparar nining atong pondo nga nagasunod o giisip nga balaan ang maong mga pulong. Nga nining atong panirbisyo sa katawhan sa Subo, dili sulti ang pabuhaton, buhat ang pasultion. Gawas usab niini kaniadtong Nobyembre 26, mibalik si Gobernador Garcia sa Sogod aron motambong sa ika-100 ka tuig nga kasumaran sa pagkalungsod sa Sogod. Ato sa maong okasyon, 13.6 milyones pesos nga kantidad sa infrastructure projects ang gisaad nga ihatag ni Gobernador Garcia alang sa lungsod sa Sogod. Ang 10 milyones pesos niini alang kang Mayor Richard Strigan nga gamiton sa pagpaayo o pagpanindot sa ilang public market. 1 milyon ka pesos alang kang Vice Mayor Lisa Marie Munyin Durano Strigan para sa iyang prioridad nga proyekto sa infrastruktura. Makadawat usab og tig 1,200,000 ang mga konsehales ug ang 18 ka kapitanes sa maong lungsod. Paghatag og kahulugan niining pagsaulog sa lungsod sa Sugod sa ika-100 ka tuig isip munisipalidad. Tuguti ako nga adunay matampo ang Cebu Provincial Government alang sa Municipality of Sogod. Isipa nga kini atong handumanan sa ikatulong bersyon ning atong panagsugod, magsugod ug usab ang atong relasyon. Uban sa taho ni John Fredson Granada ug Sheila Garvines. Paula Mendoza, Balita sa Subo.